kaning Pagbasa ni Kada Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. hinayan po ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan na si Zacarias ug nanagna. Dahil ko nato ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Kay niani siya ang pagtabang sa iyang katawan o paghatag kanilang kagawasan. Gipanghin niya kanato ang usa ka gamhanan manuluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini mao iyang giingon kaniadto pinaagi siya mga balaang propeta. Gisaad siya pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom niyatong tanan nga nagdumot kanato. Gingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa walaang kasabutan. Gisaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug mitugot kanato nga magalagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong walaan ug matarong sa atubangan niya. Sa tibok natong kinabuhi ug ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halandon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila. Pinaagi sa pagpasaylo sa iyang mga sala. Kaya ang atong Diyos maluyon o malumo. Siya mao'y mupadan-an kanato sa panagpanag na masanagon sa atong kaluwasan. O gubanwag ikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.